dapat kay vlogger dali ta mag-wow kay. Hi guys. Welcome to my Imoraday kay may ato day ato. Our vlogs. Kinis day ka karon guys nya pagkauman. Mo to Mrs. Hardware kay nakakita mi atong naging adlaw nga nay libre juice dito basta customer ka. Oh, kung wa mo ikuan. Kung wa mo soft drinks dia. Adlaw Mrs. Hardware. So, wa mi kwarta bang palit og materialis dito. Amay pangutana kanang wala sa ila tinda. Kanang tagatong tagsantol diri bay. Patag paano ba hindi ra kwarta niya. So, pagkauman mo ato na dayon ni. Sige, Tara, mas da kay be save ba. Social dance ba. social dance mo. Say hi to my vlog. Hi. Oh, nami kwarta. Hindi ano yung good kayo, mag-good for good yung nag-free namin 50 Nami kwarta. kapatid Life goes on. In a couple of years, stay up to your home, sweet home. With a couple of kids droning in the yard. Desmond and Molly Jones. kapatid ha Happy ever Adong na may sa hardware. So nakapalit na may og pan. Nakapalit na may og pan. musa nga pan Insaymada ni na pan. Salamat day sa Daika. Daika April. kita mo na ako guys agsaya kita mo shout out dira Makita ta diri. first vlog ba nakpan guys uban ta Umangite pa. so bagay kami gulo ay wait taway mo pag ginagawa gulo mas yun mo Mas kita mas. yes ah pwede na nakita ng ulo-ulo sa Twitter ay Ay lang. nana soft drink sauce gamay kay full boat lang dia full boat Ay lang kay. dito ta sa libre Dito ta sa libre. Hindi ka nag-Amerika ba? Hi guys. good morning Good morning. Mga sa Mipan. Pagkaman. O dito Mr. Hardware. May namin dito just Misty. Nagkanon na ito pag inom ba yan? May namin kawan sa Mipan. dapat kamo na para makain mo Na may quarantine. Na ako dito sa basa. Ada yang minta kids, kasada deh, mau country, uang. Happy ball. Kami na kayo na mag-juice ay. Salamat sa sponsor na si The Hardware. Ganahan mo palit. O mga pang-design sa mga balay, mga suga, mga bisag bunsa para dira. Nadir si Hardware mo naman tanik na. Tuwanay mo. Nagpromote ka. Oo, yun sa Hardware. Salamat si Hardware. May tama ko yung happy hardware. Out lang nila ako. Tama ka ba? Yun lang ah. Ani sa Brado, Gabriel. Gabriel. Vlog. Mana ang first vlog? Ano yung nagkakubig? Nagkakubig. Nagkakubig. Apa? Pila ka basi mo ubos ba? Ba't ka na ito? Kasi gulan na noy juice no? Nanoy Diyos no? Okay, yes. Welcome to Palpak. Palpak Vlogs. Lakpan na kayo kamaat. Di lagi. Ano na magkawa na nga. Wala pulis no? Doon sa mga dira. Sir, baktas lang sir, painit kaya para iwas COVID. Ayaw, Bird. Mukbang. Wala na. Kami na nagpaan, mukha na namin starter. Isang subo na lang. Mukbang. Kapay. Salta. Na? Nana si starter oh. Tama na? Muna si hardware. Muna si hardware nga. Malibre ang Diyos. Karon na mo sila guard. Patay mo yan. Bata. Bro, quarantine ba? Bro, quarantine ba? Tama. Dala. Grabe kayo kalpa kay. Ang quarantine pa sabi na.
Nabilis ang ikanan, balpat kaya ni. Okay. Ya. Asa mga kawagas? Dili awas to. Bagas. Tumaka. Kadi ay. Ay kini bay. Ito social na kayo eh. Ah, social kayo guys, pam-pam. Di pa kita bay, pam-pam. So, kano siya? Guys, walay juice, tubig ra. Kasi wala na na juice, no? Ano yan ako ba? Guys, mangita mi yung kanang kuandri, sales lady. Nahamok pangutan-on. Okay. Uy, napalpak mo na mo. May juice. Amo na yung pangutan. Huwag na ba'y simento diri o kabilya. Kaya ba may wala dyan baligya na diri pang design ra jud ni. Ay! Guard na lang. Toy guard dito. Ato amo na labyan. So, balik ko na. Wa may sales lady guard na lang. Ay na mga ay na mga Ano sa hindi mo sa giyab. Isog ki mangitahon. Mo sa giyab. Isog ki mangitahon. asan mo tong guard eh. Wa naman. Hindi man isla makasabay ka grabe. Ha? Hindi makisabay ato vlog. Asan mo tong guard bay? Tara ang guard. Ako na nga doon. Mutan o na bay simento pero wala na diri sa ila. Wait, say, mudool pa mi. Nay, kuan diri kanang simento. Wala na dere sir, why siminto nga rin still bar. Kabilya. Wa ko. Wa sa rin diri. Sin. Na Naay sin. wala lang process lang ana kana lang ng diesel mo. Ako na. Bagay dito. Ulo na kayo. Okay. Angga. Bigsan to. Gawas na eh. Okay guys. Palpa. Pero kira kayo nakapungutan na to sa guard. At least na lagi nakuha nga po na vlog no. Vlog. Welcome to my vlogs. Muna mo first vlog. First vlog. Hindi ka na indot pa niyo. Magtikadamo ta. Abi pa lang, wala mga kinds of arts. Oh, guys. Hard. Bukal ng puso ba? Next time masad vlog. Sige, bye. Sige guys. Ari namin ko to ba mong vlog. Ah. Bye-bye. Sunod na po na, pamay magong kauban. Sunod.